Paita ni pata para na malimpyo ang panggirahan ng asawa ta para laban ang mga labanan. Unsa naman atuan naman ni tanan ni. Diyan na lang. Hey, Pang! Magilis ako, Pang, ha? Asa man kagikan? Magilis ako kay malakaw na pagmeron. Unsay mo nakaw na pud miron? Kung mangita si auntie, kung tag-iyagod sa ako ang mga kuan, ang beauty, hindi nga, malakaw ko, visit ko. Kuyo, paminaw sa ba? Isa man. Ang siligon diri trabaho pununta ba? Ugason diha ay sigbiai, labunon. Kami buhaton karon ba? Importante ka iba. Sa importante sige naman kagpakigol anang dalan. Wala lain tanaw sa silingan. Magilis ako ba malakaw ba mi? Panilig diri ba? Magilis lagi ko lang man suko man ka. Ay kung kuan na ng mga nakautang nimo ha? Ay nautangan nimo? Ako ra bay paninglo na na. Ano nga busy pa kung mulakaw mo tuturon dere. Panilig sa diri ba? Panilig. Una unta ka mulakaw, human ng tugkaran, limpyo ng ragirahan, human ng linabhan, nanay kanon sa kaladiro. Kini ako katuon para gyapon ni sa tuwa ba? Para gyapon ni sa tuwa. Para sa atuwa, sige ra kagkuyog anang magsimang kagkuyog nila Jenjen. Sabi makuha nimo na anak nila kuan. Magilis ako di magagyaw-yaw Hoy, ug mo ani turong nangutang diri giutangan nimo ay kung kuan na ha. Kay ingon si Ate Bibing nako ganiha, nangita daw si Ashley nimo. Sige, sulayin ko. Nya nga nilakaw pa ko busy pa ko ba ina. Nakaw pa ko bakura ni ingos ron diri na daw mo sa kay Mito nagpuyo sige kaog maruya. Unsay purpose nimo nganong di ka magpuyo sa balay? Sige, tubag ako. Ano diri ba? Ayaw kog lakaw-lakawi ba? Ingna lang galing ka busy pa ko mulakaw pa ko karon dayon kay. Oh, nagkayagit ra kong agi, ikaw pulag simod. Parang sa panilig ko dayon. Hapit ko sumang luod. Time pa. Di ba ito magbuhok? Ganito ang anong bulagaw naman kagbuhok. Ha? Kasi labot na po anang buhok, ano damay-damay yun na po nanimo. Sure ko nga na pugkas mga silingan nato diri gerbulaw. Ito malita na yung mga sawa, wapa kaayo. Wapa bulagaw kaayo. Buhok, bulag lips. Feel ni mo, gwapa na kaya na imong buhok nga, kuan? Murag bukayo. Ikaw lang sa panilig din na ikaw sa ugas sa plato, kay bulakaw sa ko. Wala kay gisubmit ako ang kwarta, maong walay punos na imong sigig lakaw, kay wala na'y kwarta, way income. Basta man na? Pariban pa ko sa kong buhok karon ba? Ayog ko, kuan na. Kay, Ina siya adugayan mabisi ba? ko kay... Adugayan ba? Iuli ti kasi niyo ha? Ina busy ko ang kwarta, gamiton sa ako pariban sa kong buhok. Nami ang tuon party ugma. Maluoy na ko trabaho sa babae, patrabaho niyog lalaki. Bahala ka na mong utang hadi kung mubayad anay mong utang yun. Ayaw! Aw, bahala ka diya. Bahala ka diya. Ay, naman ka! Kaya ako sige paabot ni mo. Bayarin ako si mong utang ba? Kamalo ka layo kay kung naabtan ni mo. Ni ato ko dito sa kay Mito, wala ka kay niuli na po daw ka dire. Ni ato ko dito si mong Mari, wala na po ka kay nisibat ka kay padulong ko. Bayarin ko ba? Pare. Gumiton pa na akong kwata mari. Karon ayaw na ko paningli. May bahala ana, paningla na. Kay kwarta man daw na yung ginalakaw. Sato pa na say kwarta. Kwarta yung ginalakaw. Bayarin ko. Gumiton pa na akong mari ba? Kasi ganito, niya dukay naman kayo to. Pagbayad daw. Magpariban pa ko ron baka nami ang tuon party ugma. Makapariban kasi mong buhok o niya uman di ka kabayad sa mong utang. Inutang ra pag gani na ko ning kwarta no. Mo na, di ka kabayad sa kuha kay bayarin ko ba? Watang iko ikabayad na. Di gamiton akong kwarta ba importante kayo. Importante kayo kag gahapon mo lang gihapon importante lang gihapon mo ra man gihapon imong pagpuyo. Sabta karon Sabta. ta. Okay ra utag ka nang gamiton niya sa mga kuan niya. Gigamit ra para ng mga tanawa ra imong buhok unsa ba? Bulagaw na gahapon itong man na. Tanawa ra di ka kapapula na imong abil ba? Gitaplan ko na na. Aha may mas mayog kuang ko ning imong bag. Kani imong short. Kani imong sinina. Kani imong bra. Kani imong chinilas. Gusto ka magpanty na ka mulakaw? Kana gipagtaplan ko na tanan dito sa imong gipangutang ba? Pala ka di si Kagyaw yung makilis pa ko na ko nakaw. Uy. Ayaw ko gikayin ha? Bayari ko ba? Bayari ko ba? Bayari ko, ayaw ko gikayin. Kay daghan na kay kagutang na Ayaw ba? pa akong bag ba ko manirong ko on man nimo. Sino nga? Ako ang nagikan. Inutang gyapon na imo. Nagubay mo lang ng bag. Ani dili ka. Sinasuya ka sa kung bakit gwapo kayo. Okay ka pala. Nga sa kuha man gawin gihapon nagikan. Giutang nimo. Ha? Sa ko namili. Nasuya Nagubay na lang ng bag. Huwag yung kakahatag bisag 10 pesos sana. Mana ikaw
TikTok imo sanina oh naunsa na na Kanina suyar ka. Ako nang gitapog singot ako kay gitabon-tabon ako sige kung pangitan nimo diha sa kadapit nga parlor kay kanay mong sanina ako na nang gitaplan. Anya lang ka kay siksi kay kunya ikaw. Wala ko nasuya kasi ka, wala ko nasuya ug unsa imong naw ang ako naningil ako gutang ay nagdagang istorya bayari ko sa imong gutang. Ako man ikaw galingon wa makailabot ani. Bayari gani ko no kay dili ka may nana, di ka masiksi, di ka magwapa, di ka mapula og ngabi, di ka makabag ug di tungod ako, ug di tungod sa kong pataw wa kay giutang. Gani ko kabayad gani ko bayro ko bayad. So wa kay kabayad nakapapula mga ikagabi limo nakapapulor kasi mong buhok. May okay time nimo. So wait tay balik. Mula ka ko ba? Ayaw ko wait time ayaw ko kuani. Bayari lagi ko. Unsa man ako ibayad sa imo ah? Unsa pa bayad nimo na puno naman dahil sa mong buhok kanang pakulor-kulor nimo kanang imong abil oh. Dili ka masiksi, dili ka mugwapa ug di tungod sa kong kwarta. Yaon lang yung ka. Nasuyaon. Og nasuya pa ko nimo wa ta kang gipautang og kwarta. Abi man ako sa minaayog, sawa mo'y bugas ingon kag walay bugas. Na ikaw pablandi pon para Ikaw pa ni mo. Unsa may kwarta Pakulang og next nimo. Giutang nimo ba? Bayari na gani ko. Bayari ko. Ayaw ko. Nasuya ka sa Ayaw ko kuani ha. Bayari ko. Bayari ko. Unsa ko ibayad sa imo ha? Hubuan na lang na tanan. Kana na iura na sa kuha. Nanon siya? Ya pagwatay di askarsada mo ato dito sa imong mga barkada. Nasuya ka ning suot na ko. Nakoy suot eh. Hata ko na sa imo ha. Ano man, ako nga magyapon nagikan. Hubuan na tanan. Iuli na sa kuha. Gusto kay uli ko ni paghulat lang. Nahangol ka ning paniya nimo? Amo na mingon kag nahangol kay wa naman napusla naman nimo bisag asa ra ka mulaag karon wa na guro na sulod ang lipstick. Mangutang na pud ka sa kuha, wa na pud kay ikabayad kanang bag hapit na na maputol. Mangutang na pud ka sa kuha, wa pa ka kaimpas 10 pesos pag guro mo nata kana. Asa naman pasta mang dugaya. Oh, basig nasuya ka na oh. Oh, mana oh. Suya ka na? Ano yung kasuyaan? Wala! Wala na! Mga! Mo lagi na ron kay ilapay ko. Baya.